Pito ka mga road concreting projects kung 13.36 kilometros ang giinagurahan ni Gobernador Gwen Garcia, Congressman Duke Frasco, Liloan Mayor Cristina Garcia Frasco ug mga opisyalis sa lungsod sa Liloan ni adtong April 6 nga may kinatibuk ang kantidad nga 184 milyones ka pesos. Gisubhan sa gobernador ang Barangay Yati Tayud, Barangay San Vicente Telhaong, Barangay Lataban ug Barangay Tabla Provincial Road Concreting Project. Dili matukib ang kalipay sa mga residente sa maong mga dapit kinsa matag-adlaw sa ilang kinabuhi mutadla sa maong mga dalan nga gipabag-an, gipalapdan ug gisiminto ni gobernador Gwen Garcia. Ang mga tao diri nalipay. Gawas pa ang mga nabuhi diri, mga tricycle driver, habal-habal, mga negosyante, may kailang pag-agi. Oo, nindot yung guys tanan. May namang dagan tungod sa simitado ng daan. Kani ato, nag-antos may sa kalisong sa kong kayo pati kaya ang daan, mga sa antos sa libaw. Karunoan na libaw nga, may sukat pagkuhan diri. Nalipay kami nga, nasiminto na, kaya di namin maglakaw o rapod. Lisod kinda, karun may na maglakaw. Samtang gi-ground break ang 5.8 kilometros nga karsada sa Barangay Kabadyangan ngadto sa Barangay Mulaw nga mubalor og 84.4 milyones ka pesos. Kabilang tanan diri naghukpong pulos magibi na kayon. Kay tungod sa amon daan diri nga gitarong gid ba. Kami nga taga dinhi nalipay sa gidmi nga kanang niabot na sa among lugar kay kanang di nami maglisod og sakay ba. Kay nindot naman kayo ang karsada, o niya mo, kuan na ka, mulahos-lahos na ang karsada sa kuan, lain-lain na barangay ba? Kilom-kilom na sa dihang naabot si Gobernador Garcia sa Barangay Kutkot o Barangay Hubay, di inahimutang ang ika-unom o ika-pito nga karsada nga gisubhan. Apan bagang duot sa mapasalamatong katawhan ang misugat sa Gobernador o kaubanan. O ang budget sa infrastructure, di na nato ilabtan. Ipadayon yun nato ang mga proyekto. Kay mulabay ra ni COVID, kanang infrastruktura nga ato ipahimutang, daghang mga henerasyon ni anak ang mabenepisyuhan. Ang COVID, wa unya tay mapakita kay gigastor na to pamarit bugas. Morning na human gini. Sama sa ilang mga konstituwente, puno usab og pasalamat ang mga kapitanes sa maong lungsod og ilabi na si Liloan Mayor Cristina Frasco, Congressman Duke Frasco sa daghang mga proyekto nga gibubo sa Kapitulyo sa ilang lungsod og sa distrito nga may paarang-arang sa kinabuhi sa ilang katawhan. Nya kibaw ba mo? Nawa pa gani na 3 years si Governor Gwen. Kibaw ba mo? Pila na ang iyang nabukbo sa Liloan in public infrastructure projects? Inunta mo, halos mo abot og 200 million pesos. Ang anak ka kapinangga ni Governor Gwen Garcia. Nindot yung kayo gikan sa lalawigan ngadto sa Quinto Distrito, hangtod nga rin sa ato ang lungsod sa Liloan. Naa, nagtinabangay, nagtampuhay, para nga mulambo ang ato ang lungsod, Quinto Distrito, lalawigan sa Sugbo, labi na gyud ang inyuhang tagsa-tagsa nga kinabuhi. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.